like, subscribe, and hit that notification button. Ting! Tara na. Tanawa guys, itong tong Saber tanawa. Sus. Ay, basta Saber kaya mulag lagi. Sila kita sa akong mga moves ay. Oh? Ay, na isaylo. Or kaigit saylo. Ingitag chance. Ako ay kaigit. Ito, ako na isa. Ay, napakay kahayro. Kauban ba ay. Relax. Please, sa babods. Ay, patak ka na. Malagot yung kalaban na. Mapatay ka na. Ay, sige. One, kanang emotions. Ay, padala. Ay, padala sa mga emotions, buds. Ay, mapatay ka na. Tanawa ka na. Oh, awak. Sibat na nga. Dadagan. Dadagan ka, boss. Murag, hearings, babos. Patay ka na. Sibat lang ka naman ka. Wala na mga dolls. Sige, saylo ngayon. Kisi, mag-igit. Ano po, si Frankie eh. Vampira na po na ba ni? Si Bachoy. Nakaisa na. Pagyan na. Ako na tinadoon eh. Ano ba na yan, ha? Isa pa to ba eh? Sinabi, drum ng tahan pa ni. So, yung ano lang guys ha, yan pagdawa si Saber. Tanawa na mga moves na. Okay. Higit, di ba? Simple lang. Ay padala sa mga emotions kayo na malapiliti ka na. Alizay, I'm here. Alizay. Hi, Zay. Gusto ka na ka, Zay? Tagantag, Zay. Oops, ay, crabs. Karang bibiro. Crabs, bibiraw na. Ano mo, Zay lang. Ay! Oops, kaigit. Ay, yawa, patay ko. Ay! Tigang chance. Yawa ka. Ate, dumot day ka. Karot ka lang. Dumot day ka, ha? Dumot day ka, Zay. Dumot day ka, Zay. Sige, pagit-on ka. Pagit-on ka, Zay. Ding. Back. Kasi, Oops, tago coy. Bukan ka nga, Lobby. Nyara ka, Zay. Aba. Dito lang ako yung powerful pop-ups. Di ba na? Di ka boss ron. Yawa ka, ha? Ito kagkuhan, patya ka. Oops. Ay, Zay. Asa pa ka? Ay, balik. Ay, balik ba? Balik. Ay, Zay. Ay, tago, Zay. Tago, Zay. Oops.
Ay, Zay. Ay, Zay. Ay, Zay. Ngiti, Zay. Dapat tagang daganay, may. Tawa ka. Ako kita. Ikit. Ha? Nagtuulik yung mapsan. Nakoy dapta plus moves. Buwa ka ha. Mo gidamutan. Ha? Impas ka sabay. Ay kung dapat tumuti kay malagot ko. Malagot ko. Ha? Ha? Oops. Okay. Relax sa Brad. Relax. Dito magdali Brad. Matay tayo ka na. Ay. Nara akong purple mode sa kanina po. Ay, nagkanam sila to eh. Di, Minotaur. I will help you. Yawa, dito ka. Gira. Gitar. Dagan dit eh. Yawa ni Pit ko. Yawa, selamat ka dit. Yawa, dit. Nah, selamat ka dit. Ha? Pilit ako. Ha? Si Odette. Dagan kalaban sinabana. Sinabana lagi. Ha? Ito. Ikaw to na pre. Ikaw na Minotaur pre. At na, ha? Oh. Hello guys, I'm here. Guys, ay nalaki ako ipatay tayo ng Zylong yawa na. Parang Zylong pre. Ay patay na pre. Yawa na, ay malala. Ganun si Kwan pre. Unggoy, yawa si Unggoy ha. Pero lang ako kagoy. Try na Choy. Dara Choy. Ay, sibat ako. Yun na. Ay. Assassin kan ya? Ano assassin? Sibat rin siya. Sibat naman. Ikaw ka mapaksiyan na basta assassin ka. Paksiyan na mo. Dara ka mapatay. Sibat chay. Asa pagpaladis mo gibati. Pak. Oh, diba? Nama chay. Ay, salamat pag-support Jerome Idol. Lalo na siya magpatay bay. Watch na mo. Magnuan ka mo pag-saver. Purot na yung kalaban ron. Sabi na magkalaban. Tapos, yawa na si Pano. Pani Adre Choy. Ay, sabay. Ay. Itas na to. Na. Ama ka Choy. Ay, yawa na. Oh, diba? Di mo no? Naman siya. Assassin yan eh. Naman pag-assassin. Kalaban. Di na ako kitag-map sana eh. Ay, ang gusto nga. Uli sa tabi. Sa babi. Chika-chika-ching. Patay kaya. Pak. Ay, uho ang bap. Eh, watan kang bap, ha? Okay. Ulit sa watch guys. Ano kayo like? Pak. Ato sa ilong. Ato tong dodog mong sa ilong. Yawa gitu. Karan sa ilong. Ato sa ilong. Ang itatani. Okay. Tawa tayo sa ta. Check. Iba cuy. Dagan. Berat ulit.
Uli. Uli, bay. Uli sa tabay. Uli. Okay. Okay, light, eh. Bay, tiwas na. Gipatin nyo. Bay, tiwas na, bay. Pero, dagan maaron. Pinamatay. NANI?! Daghan boy sila day. Sana ni. Asa ko business sa gadisik ko. Ano? International play. At guys ha, galit lang. Shout out lang eh. Shout out na sa kong gagaw. Shout out to dalong. Enjoy your watching and learning. Learning to me. Okay? Just watch and learn. Ganyan siya magamit. Amo, kasi ang message eh. Ay, never surrender Japanese ni. Sama ka? Pinay ka? Never surrender Japanese. Ikaw, kung kuhan ko na ba eh. Oh, ingitig chance. Buwang ka pa. Buwang ka, kayit ka, nakangkuan. Huwag iring. Uy, amas, aldogs. Sorry, aldogs. Moves na aldogs, nabal, amas, aldogs. Ay, tama na ito, bay. Bay. Ops. Diba? Assassin moves. Ay, ito, rasa hilong ay. Karoon na gazay. Dapat niya saya. At yan na pa eh. Yay. Iya, pati ko. Apit. Pulis ako ba eh. Ito eh. Assassin move na to. Yawa. Sayang nga ka eh. Imit ka na ako assassin move na. Okay. Eh, ato sa pahit dito sa tabi. At eh. Ya, tara. Sayang kayo. Ay, salamat sa paglong, pag-share long. You're the great. Yeah. Ika nag-share long kayo, makadaw kag-load. Opat ka share, pwede naka-load. Oops. Ay, mga dagat. Dagat. Ang silong hap. Istipatay na ito. Dumutan ito sa ilong. Aldog, ang sa aldog niya abot mo, aldog. Kapte ka na daw. Oops. Ayun, si Batsoy. Ay, chance. Tada! Lagutan ka mo? Uy, sa tabi. Uy, sa tree. Ano na mga tree? Mga tree yan ba? Siya, ole-ole na. Porma na to. Ano mga tree yan? Ay, wait for me. Na, sacrifice na mga tananan di. Ay, salaman mo eh. Dog, ulit sa dog. Kaya pagbatbot ya dog. Isti na. Kaya lang Lord Dog. Ato ng patrolya. Ay, sa dog ha. Mabab sa tako. Power proof kayo. Tada! Dito tabi. Eh, unggoy. Mag-igit. Sabok sa unggoy. Ya, unggoy ya ka. Pax. Okay, pati naman yung gusto ka. Ito, chances lipat sila niya. Isa. Payawa ka kang roa ka, ha? Sticky din mo. Wala na ko lang. Tagan. Sige, udit dah. Oh, iso na.
Suko ko, uy, peste, walang balay. Uy, hindi na ta. Wait for me. Ala, napay-life balay. Uy, gawin na lang. Ito na, balay yan ha. Post na pre. Ano pre? Naganti. Yawa, salamat ka buwanga ka. Da. Sige si. Salamat siya. Nanood pa ko. Sus, wala. Bas to. Bas ito. Kalimot na. Tada! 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 Puchum! Sibat. Puchum! Assassin mode. Narasa sa sibat. Assassin mode. Kaya po. Kani. Ops. It's sama nagsusulong dia. Sus. Nagsulong ka ba? Yes, malay. Kinamuchi. Ay, nako. Patuo ko si master. Kaigit. Uli na dog. Ay, pagod ko na. Dali, be. Dali. Lechi. Ay. Wah, tanawa. Dakpa na pong animal. Wah. Ay, lagi. Ay, nako. Wala kaya kung wala bukas mo tutorial lang sa mga nauban ako, eh. Nabala naman sila, eh. Yawa ka ni Malaka. Ito. Ay, patay ko. Oops. Ay, what? Sipod. Opo. Mada. Sacrifice to guys. Mo to sacrifice. Sacrifice. Uy, saan to? Okay. Oops. Sacrifice, eh. Pak. Well, take me to the Lord and the Lord. Wala pilih na ba eh? Asa ba eh? Di ko udah. Sana mo na eh. Wala, patent atas ko ano? Ay, bakit hindi gumagalagal dyan? Ako ipatatay yan eh. Nawa. Ay, gusto sila ko, no? Ay, sige, tara. Kapilisa tayo. Nawas mo kong YouTube, guys, diba? Kita mo tutorials ito. Tuloy kayo. Puros building. Ay!